Kini ang atong latest weather update, Wednesday, July 27, 2022. Naatay mga low pressure area na gimonitor sa sulod ng atong Philippine Area of Responsibility. Una na ang naa sa 235 kilometers sa may kasadpan, amihan ng kasadpan ng Dagupan City, Pangasinan. Og base sa atong latest na data and analysis, less ang chance kini ma-develop na bagyo ug posible kining mag-dissipate. Ikaduha ang naa sa 845 kilometers sa may silangan ng Itbayat, Batanes. Samtang natay gimonitor na bagyo sa gawas ng PER or Tropical Depression na gilayon na 2,265 kilometers sa may silangan ng Central Luzon. Naay maximum sustained winds na 55 kilometers per hour dool sa sentro ug pag-unos or gustiness na moabot sa 70 kilometers per hour. Hini ang pag-irog kini sa direksyon na north-northwest. Padayon ta mag-monitor sa latest development kining low pressure area o tropical depression. Ang weather conditions sa tibuok Visayas, Palawan kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa medyo madag-umon na kalangitan ug naay patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa tamag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha itong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino, gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan, maayong adlaw ug mag-amping tangtanan.